Good morning guys. So nana si Mother Dani ug si Auntie Mercy. Auntie Mercy to nag-charge sa cellphone ug si Doydoy sa kwarto. Daw. Si Mother to sa CR guys. O gidad-an ko ni Mother og kuan. Malaking isda. Nangutang si Mother og isda. Isa ka kilo. 4 ka kilo. Nya iya ring gito nga. Nakaisda ta guys kay kagahapon among sudan pipino ra. Ato ning ataduhon guys. Ang kanon dito, anak kaon. Sa may sudan nimo dito dai. Sabaw ba sa busa isda dadto. Tagaan mo ni supino sa kabuk gayan. Nakauli na guys silang tinday. Kasara ka kadto kagayante. Bugot na si utik guys sa iyang isda guys. Gapon guys sa masudan ni Mother pipino. Kay walay suroy gapon. Karon guys. Karon kay na may suroy nakautang si Mother. Anahaan man gyud ta kay pautangon la. Utangan. Suki sa to ni Mother guys. Balo sa sintos ang pautang guys. Papa ko ilis. Bagaan kayo anak uy. Baga ra. Ako ning ipaksew. Kay aron pagkaugma makabalon pa si Alan pod. Awan mo sundang dako. Wala to. Guys, Nabiyaan ako to sa pa. katong kutsilo day. Na. Kani day. Silip ini. Nabiyaan akong sundang nga dako sa pa. Kaya nga. Malata man siya hayangon. Gahi og bukog kay dako kay isda. Unsa ni mabudlisan? Mao day gani mo. Tungaon, budget guys. Budget guys ay nag 300 ka pin. Ang amo gusulod papa ni mo sarit kay sagma na ni kung nanas na dyan. Mana niya lutoon kung si Janjan? Nagda maguli si Janjan. Hindi sa kaon. Di siya mag... Ato ni kumpasan pagkuan. Kay lain makuan man sa din siya madubok og imo ni siya langay-langayon. Karon ako mag-edit sa video ni Mother guys, mahuman ko dani. Hiwa.
Ato rin na siyang ataduhon, guys. Kaya nga nung baldes naman yung well. Napilay mo well. Saan na? Baldes na. Isago na ko na ng paksiw. Dako ko siya ba? Dako kayo isda, guys. 6 kilos lugar ni ama? 4. Ay 4 kilos? Media. Wag yun nagpanyo si Ruel. Wag nagpanyo si Ruel. Wag ko na si Ruel nagpanyo, guys. Saan kata ko kayong ulo? Wala na isda day. O di ha. Gilabayin yung sulod sa kuwan na ni. Ay, may giluto ni Papa ni mo. Ganahan sa lanag to. Ganahan sa sulod sa hawa. May yung giluto. May yung to day. Nang debis ini so. Kami ni Kilaw. Hmm? Kami ni Kilaw. Ano ba? Kamatay lamas. Kami ni Kilaw. Bakit na sila ang gada ko man? Tapos kinangan, pwede sa itog lamas. Dili para sa tamban nga imurag. Lasahan. Wani atong kutsilyo, guys, nga doon pangulman. Pahiwa ang taniman ni Papa dito, kaya naidako ang kutsilyo. Tagaan niya trabaho. Ha? Tagaan niya trabaho. Nakadi pa pagkadlat atong kutsilyo, oh. Sa ka magbahay sa 300. Dako na sa siya. Naka-upload na ka, Merce? Oo. Hinay signal na ni kaya. Kanang ulo yung trabaho. Hmm? Ulo. Maraming sa yun, guys. Lapa tagkuan, guys. Pawiki. Wala na tawiki karon da. Di na may pakuwag pawiki. Kailan magtawiki, guys? Taong yung pawiki sa una. Imbis mo na, no? Diya ang pato ay hugas. Papa dito. May hugas itong marami bos mga datong TV. Pa-exercise na siya kaya hindi mga kuko yung gat. Baik kita nih, yang silik. Kuha nga ng sili. Sana naman guys. Kani siya may gahi. Hai ka ba rin ah? Agaga.
Idang tayo mga nagbaligya na nga. Gutara na daan. Ito isa kay gutaro niya. Lisod utip ng hiwa guys. Alang. Damo lang ang kutsilyo man. Wala Maramali. guys, sundang guys. Sundang biyan sa pa. Nawala. Labas pa kayo no. Hello guys, good morning. Diana Podmilautik channel. Channel mo prito ko. Ipaksiw. Asa sang pagpito? Di ata. Putulon. Potol nga di pa kadot ng kutsilyo. Ato na to dapit. Di na alkansing 300 guys. 300 na. 325. Oh, 27. Inutang ni inutang. Ipaksiw ato pa ng pakupsan. Kaya ron. Mawala ang kuan. Ang hit. Ato po lang sa baon guys. Mga bisita guys. Oh. Asa ba nagikan nga mga bisitaha kaniya? Gampas duy guys sa ilang durianan. Durianan. Tabangan ako sa duy guys.
Hawa na guys ang durian ni utik guys. Og naghukad na din ko sa among paniod to guys. Nagready na ko. Daw giunan ako paghukad ang sabaw. Kay aron makakaon na. Sila sa kwarto nang gitapok. Kay wala mayag ilang kaingkuran na ni sa gawas pa. To sila sa kwarto nang gitapok guys nang gihigda-higda. Kay si Mother, nagtabang po si Mother ni Duydoy og lampas kay ako na busy po ko ani sa pag-atiman pod sa paniod to kay aron makakauntang tanan. So kuha na din ko danay, naghukad na din ko sa inununan nga isda ay pinaksiw. Naghukad na ta guys. Kanang nasa Tupperware, dala po na ni Lilin pinirito na nga isda. Kaya paipo man unta sila, nyawa man sila nakadayon pagpaipo kay gihilantan man ilang mangipo ay. So dinhi sila nang anhi sa balay. So nagkatapok kin mi karon dinhi. Daw naghukad na tadana guys kay aron makakaon na gyud. Unsaon nga naudto-udtuhan na atong kuan. Pero alas 11:30 pa man guys, hapit na gid siya mag alas 12. Daw nagdala pod si Lilin og pan. Daw nagdala siya og kuan maruya. Sabay tawagan na saging nga giprito maruya. So nalangan ko paghukad ana guys kay tura sa likod ang kuan. Na ako nang gibiyaan na kay naghukad man ta. Pero ang kanon nakaluto na ko sa kanon guys kay sa rice cooker ako nagluto sa kanon. Naghukad na din tada na og kuan pinaksiw nga isda. Ako na nang giabug-abugan sa langaw kay basi na ilangaw niya magtugdon. Makaon pa na to kapilang langaw guys. Unsaon nga dugay magkay si utik nakahuman og hukad guys. Then pagkahuman nagbasyo na po din ta. Kay aron matawag na nato sila aron mga ona dayon ta. Gikay ko na ang basyo kay nanatan nahukad nga mga sudan. Talagsara na sila pakanhi dinhi guys munang kay sudlonon maguni ako dinhi. Daw agud talagsara sila pakanhi dinhi nga mag-abot gid sila. Una ganyan na dinhi si Mama ra og Santa Mercy. Pag adto nililin dito sa sentro kay wala man si Mama. Nanawag siya ni Duydoy nga magpakuha. Nang ato pong sipon na gatulo pod. Gatulo pod atong sipon guys. Basta agatuman kay kasabuhan. Agdigamo kay ta atong sipon pod ga. Tulo-tulo pod. Ha? Mapanahilisan. Sus. Bakit ikanyod to na sad? Asa dyan ako tanang Nakaluto na ta guys. Ayan, sinabaw na guys. Ibutangan ako nagtalbos. Chinese malunggay. Ug pinaksiw. Naratong kanon guys. Dali na mo. Na. Sige na, dali na. Kay naidaghan langyaw. Mon. Ay re. Len. Dali na mo re. Ano ba siya? Na. Ay, gambam nito. Dili man mo ko. Dili sa Kay larga na ta. Lin. Tulog. Len. Uy.
sa bawan. Bidoy! Ay, naga. Guys, maniod to ta. Bukarin na ka lang mo. Butang diri ma. Maniod to na ta guys. Ay. Ay, jack. Check. Si Mama Aga. Nagpakatalugag guys. Minabilan ko kagabi kay grabe ang bata nagsibangaga. Kaya nga nang bang agalan. Paglihok Ay, na. nag- Nalang natulog kiniburbol na. Ay, ilong natulog ka dyan. Silom siya. Pag dinhin na gid nag-burnout man. Hilaka na siya, ingon na siya. Kutulog kinibalbal nag-burnout man. Ingon na siya. Dili ko ka masay dito Bata din siya. Pukaw Nagpatimpla? say. Jesus pagawas na ko, murag nagkaligo. Basa kay singap. Ang ulo. Gutom to. Ingon na lagi siya nga. Burnout man. Pag inom kinibalbal, ngit kayo. Siya Luya gitu daming Maniod na mi guys. Dali na, Pagpili Doy. namon. Ay, anak ko. This is the Lord and this the gifts which you have received from the Lord of Christ the Lord. Guys. Paniod to Bidoy! guys. Bako pa mga kasi di na maahaw. Yung princess. Kay Warabay na. Ano, sakto na. Kaunti kaon. Bako pa na Ito na te. Huwag na nga, ito na yung pinuri ko din. Ako ba? Nagbaon magkusudan guys so. Pinuri ko kumahay. Princess. Iyop sa bawa para batasan. Uy. Uy. Nalagoy ga. Sabi mo pas mo. Aglakaw-lakaw guys nga. Always ready, always handa. Yan na doy. Kay ito ta maabdan sa sagbutan, naipan. Always remember. Di ka mo kabalaka mong driver ka mga blawasan kayo. Tubog dira rin. Ayaw, Lagi lang ka na. Di na may lingkod. Kaya kami driver, mga lawasan ka niyo mga driver ni. Itong tindog guys, kaya lahos tuhod. Lah, unsa din ni sabaw? Sabaw. Lagi sabaw. Ha? Mura lagi sabaw. Sabaw na ba, dong? Nade mo Chinese malunggay din na? Rakyat? Na? Ha? Nade mo Chinese malunggay din na? Ano na ito? Kung na may prinsip, ba't ako nakabilin? Ito kung po ilan. Basta ni mo daghan na di ay? Sarap pa lang. Bukok kayo. Sili. Kadang kasi din na dito din ha. Lamang na sili. Kadool mo? Lami kayo siya ka ng butang bitaw ni mo. Butangan bitaw ni mo. Magulay kag nangka. Nga kani din sa Chinese malunggay. Daghanon ni mo butang. Indot ang Chinese malunggay humo. Sabi ng sinabaw Tumawa Kung dali na pala ko ng kamunggal. Halang kay anak. Mo kay kadighalang. Sabi ng tanan. Nagtanam niyang sili guys. Ang hugas ako. Papanin ng plato. Ikaw rin tuloy paabot. Langga beda kami. Guta pa tao ba dito pa kay? May sabi niya. Nga na kaya panghugas ng plato doon. Sa bahay na pala ito. Diyan mo hugas o. Diyan ka tuwing kasalin nga. Dapo yun lang. Tapos bandira. Dapo niya. Apat mo niya mo. Biyaw-biyaw ko siya. Ba? Hindi papa. Biya na rin ako. Hindi ka panghugas. Biya ako nun mama.
Apat ulit ko ni mama kay mura man gyapon na nagugas na lang siya wa na saba. Dala ka man kita ako ra pangugas kung baga ko murag Sabay pa ka. Ba tinggal. rapido. Bingon ka pangugas pa to. Loksuhan, inyo ba? Loksuhan, kasting kilo. Biay na diyan ka pangugas. Lakaw mo na mama ah. Balik nga na baka mag pangugas. Ilom na lang naman siya pangugas pa to. Ang nalasad kasi dito sa eskwelahan na diwa ay Ulo, gisilingling kay Tukar sa nilin. Maduwang na nagluto na. Tukar yung kabarin sa utok ka na. Pero sa hindi nag-anak na sa una niya arbang kuma dito sa eskwelahan ako ang ko ayaw na mamula. Nasa bibig hapon na nagbawon. Ito man nagkaon sa kay Mito. Kapag din ni gisungog. Gisungog ni Luna. Pagkawa sa motor. Nagdagan dito pa yun. Pangita na. Huwag na mo nakita. Kain si Dani. Dani ito galing natin. Nag-nil cutter. At kanon din niya nga ako tingog at padong. Siya sa nagdagana sa dito sa pa. Oh. Na si Luna ito nagsungog niya pa ako tinay. Nga, Nay! Naisala si Mimi Nay! Ah, mura. Hapit na oras na ito pinangita na mong gaya ka bata. Huwag na gawas. Abot ako dito ho. Abot na si Alan dito pa yung nagmotor. Kabaw sa una kung abot ako to sa sarili. Ay ilan eh. May ilan pintain nila. Kadugayan, pag si Alan na nagkunang ratulan ni Juby, nagawas siya. Kadung sa tingong ni Alan. Sandok sa nalan. Ah, bukan. Tingong daan, ato ay paggawas ng karon. Tingong si Juby ito nagdapat sa sagutan na no. Nagkuhan nga lang sa sagutan nila eh. Di gagmay-gagmay ang tanan mo ng paghiwa then asin. Justin. Diyos ay asin. Asin basol. Tumagapul. Dili. Dili lagi. Budlisan mana di mana ay isda nga kuan. Di mana piglayan. Dagano ni mo asin. Dili. Pagkabuntak mo di na ni mo tandaran. Pag sa duray sa basabawon ba? Kasi nanawag unta ka magi, apil lang mo na mag-isa. Inasin, pwede mo rin ito. Kunambal. Hugasan pag magluto na. Yan kung dandan mo, masinira ng budok. Yung asin siya? Kami, nalipuyuran. Dahil magkaon. Ama sa dagpuyo guys. Mada. Anong pagpunta? Ha? Naama na sa tuto mo ng terma isang. Imbe ko dadi ako ko. Dili ko ang tuto inani. Tamban yang kasil. Isang banlaan niya kasi hindi ko ano sa ulo dot na eh. Ah, ito lami. Suka din na halang kayo ah. Kung yes lang kaon tuto sa tamban. Inasin. Labi ng tamban na sila, labi ng kubahon mo ah. Muteo. Hindi nga na malaking guys. Awat mo na ito sa sila na wala sa Boleh lo. Yan ang pag-andar dani kuy driver. Ano to? Abuan? Pagkaon siya? Yan asin. Buwan na rin natin sa sabi nga. Yan asin asin. Mao tuto kayo. Umawat na pag ganyan ito. Asin budo na lagi.
Kaging ba, kaging. Dalan mo? Wala. Nandito ko lang dala sila. Ano yan ang suka, ang halang tayo doon. Saging din ah. Ito, video mo rin. Play. Una na plate. Stop no? Storage. Storage siya. Clean up mo na. Ay, nagbahuta. Grabe na itong kaon na ni Hamar. Yawa de na nakuha ang video di ay. Ikaw dong, imura ikaw binuangan dong. Sabi ka mo, ni mo yung gusto mo nanay nga nagkaon ka na ah. Ano magkati? Nervy na. May mo manok kayo dyan? Buruk biar putalan. Dan dia. Right? Buruk tetuan dari norpan biasa dari nanti pemenok na big bull. Hindi halata. Iya tak ihaw kay kwan pag agi sakit ah. Murotoy. Ito kuna kita ang sunod ginayan ila jube ilalom. Sayang. Pag aksyon o buwan, birahe dayon. Di mana kung di mana kwanti kaya gaditsuron sila. Wala ka yung laki ka, tiwasan ka. Uy, lami ang karne sa manok na kusit na. Parang pirmero pa ba? Bubuhon mo. Hindi lang nabuhon. Hindi lang ako magkanakaon ka. Ay, kabalo mo ka lang sa dito. Lahi lagi siya sa kwan. Lami, ginang kuan gano'n. Ay, gawin mo diha. Nalita na, bago mo dala. Burot nga. Buwan na ditong kwan. Ay, karon to ay. Sige. Hindi gana, nabuhon na. Sipat ginis mama bisa kung saon. Iyan, yung lola ah. Nalihok mo palang mabi mo. Na, hindi na na, pininawi. Si mama magbamat-batat ka niya. Pinilao siya kalidan. Hindi, agpaka. Lihok mo palang na. Basa na na. Sa duga na, itakbong yapon niya. Ang Sila sisi man ma. dawatan din mo. Nun sa deka. Kadaghanin niyo. Oh. Sila ka bak magdawat. Oh, ikaw. Oh. Ikaw palang daan lawaan na. Kaya na ano mo kadako og lawa sa bayat. Lahing. Lahing. Lupad. Alam ka. Di mana pamaak. Ikaw. Tahigod lang niyo diya. Mabantay di ama kay maigo ka di na. Sakit ra ba kayo nang sakit magay tong pili kana pa kahang. Lampas lilin guys. Ato ko na Dapat yun sa yung kalubian guys. Look, si mama siyang kwan. Siyang farm. Ato gawanan guys para sunod na to balik hilo. Kay ani pa bay avocado ato palitaon merkado. Ang kwan si mama. Yan ang ginduan niyang farm kay. Nagkaon na daw siya wala ka laag dire. Taon na tawa nakakuan magpakuan na ta trimestry na. Kalugit na ta kay mahal ang lubi karon. Lugit. To mahal bito ko ron da. Kas jackpot ginang inyo ba? Pag harvest na sa imo kay Wapay ko ano, wapay lahing. Bago pa nag-iipuan ni Alan. nindot ko na ning avocado ni agkaunon adlaw-adlaw kay dili ko na kadali agutunon ganar. Mo gani. Labi na pure lang avocado way asukar Agay kuduguan na asukar. Kani nga avocado ma, pwede ni mo ni dinay dugnog asukar. Malapit no. Magduol pang matinig gani. Medyo kadulang. Nga na magana dol-dol na pensiyo. Muna yung gidaro ni Rere sa una dani yo. Tama o. Ang lupad na dire pa. Dito man pa dong aso. Nakikipot pa, nakipot man ni siya kay na may mga palkata.
Dagdagkana na nung dani oh. Ang Ang lapinig. Diyos, kawala. Ama na sila mga Di man gina siya kawala ma. Na man gina siya pirmi. Taga-bukid ba? Hindi may paguna mo taga-bukid. Taga-dagat kini ah. Taga-dagat lagi na si Lola. Ito koon ba gayan. Huwag na siya kailagpak ko. Mao kuno yung si mamalit. Grabe naman sa nang mao ah. Ngayon, makita mo nga. Ako ang hali. Huwag sililin sa tamaing mo. Maho akong Si Doydoy og si Raymond ang nagkat-kat guys. Haling dilin kay kuha akong putyukan. Ay, saglabiyay di Lucina. Unsa man ka Lucina? Dorog nga sa game, dugo na. O dia sa ibabaw murag dagan dia sa ibabaw ti. Dagko ba na karon tingin. Dagko tong dinhi. Para maganda na. Wala ni mo. Naburos lilin guys. Taas na taon ko. Singot-singot god. Muna yung kalaki sa una. Karon di ay. Maglakawa. Sa una sa mga bata pa nga ni hambin. Karon ang hambin ng Japon. Nakisa lugar magdala-dala. Sanggot ma, asa sanggot ma? Ato ni Doydoy. Sibot doy dada. Dagan ta guys, dagan. Agoy. Nami guys. Una dong. Kay bukat ni dala dong. Namo dia doy. Ang patay na si Lola si Mamon. Ay si Amo na ang gambina dahil niya. Alaga. Ako ang mulabog masa ni Sirikla na. Ay sama doy. Bagot-bot doy guys, bagot-bot. Bot-bot tilo, bagot-bot tilo doy kay agdala ko na yung lola niya dig pakatikang. Kay gipang pili unong dagga. Abot na mi guys. Happy kahangak. Ha? Nag? Udah mama. Mercy. Lupigan mong Lola unsa ka dagko? De? Gagmay kayo. Tanawa kang lola. Ay tama ra na to. Gagmay. Pwede kayo magdalon na si Ate Janjan kung pagkawang bukado. O tara. Tara lang na dako la. Ay, andi ka na ang kansudlan ako no. Imo na makanam atro. Kay tagaan sa ako yung kuha ni Alan dani, yung yaya. Kaya aron di sa mag Yaya, unsa iyang yaya? Akan nilang gagmay ako. ang bira. Eh, agkasukuan man mo kung dagko ako kwao. Ba makakasukot. Gimura man ang hunahuna ma. Dako na na si Ante Lola. Mercy, dugang ito gimante. Tuwang ito te. Hunahuna ra magul. Hunahuna ra magul. Kay na makanha ka na ita. Patagan na to. Oh, bitaw na na ti. Kanda tulo misa ti. Manguli na sila guys. Oh. Guys, Amoy ako stand guys yo. Aman. Isa te. Salamat sa avocado. Why sa pa yan? Tapay daghan dito te. Bye guys. Salamat sa avocado na nayote. Tapay daghan dito. Sa uulitin. Tapay daghan punuan. Uulitin. Huli na sila guys. Ako na, das patrol na ko. Hmm. Ang avocado ko ana. Ang avocado ko. Baboon. Toma. Amay mo bukado. Padugay pa ni Mader ang pagka. See you.
Pa, Lunis. panlasik niya. Panlasik niya. Panlasik ko na mi guys. At na si Mother guys. Ug man na ko i-upload yung video guys kay gamay pa daw. Ito na guys. Ang sanggot. Kapahina ka. Kapahina ka ugma. Si Mama dani ug si Doydoy nang lampas-lampas na guys. Ako nakatabang dani kay nagdigamo ko sa paniud to. Sudanera guys. Nawag ipangkahig na rin sa mga manok-manok. Namingaw na ko guys. Ito na sila tanan nanguli na. Ako na lang isa din hinabilin. Daw. Hanggang salamat sa inyong tanan guys. Sa inyong pagsuporta. Sa inyong pag-subaybay. Sa inyong kanunay pagtanaw sa akong mga video. Sa among tanan daghan. Kaya salamat sa inyong tanan guys. Lalong-lalo na gid sa hindi pag-skip sa aming ads. Maraming salamat po talaga sa inyong tanan. O hanggang dito lang video ko guys. Ako magpaalam na. Bye bye. Love you all guys. Samping tang tanan kanunay.